Sausa ka. Ano para siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga nagpuyo sa Gunob, Lapu-Lapu City. Nga tumatatampo nagdasingan nga ayen. Pagkabata pa bayain taon ni mo nga nagpamabdos ka man, uy. Sorry, ma. Kunya unsaon man ni ron, ha? Asa man nimong laki? Nga nawa may nagpakita din eh. Huwa pa siya mahibaw, ma. Paibaw abaya, ha? Paibaw abaya, gyud. Unsa? May bawo ko musupakit sila sa mama nako. Kung may bawo yan sila. Pero sige lang. Ato na to sila. Aron may bawo sila. Oy, Ginoo in taon ni mo, day. Babae ka man untang buhat. Ug pila pa edad ni mo? Ano man in taon ka mag-amping? Ma. Ug ikaw, Ryan. Unsa man nagtuo kang mutabang minimo? Hala, barug og inyo, ha? Barug og inyo. Pangitain niyo paagi kay inyo man ang tinuyuan. Ma. Dili ko gusto mo tipon mo dinisbay. Paglain mog inyo para makat-on mo ug dili magsigig-salig sa ginikanan. Ma. Agwanta lang sa na parehas ng tanin kauntang kita sa atong pag-eskwela. Mangita lang sa kong trabaho yani. Okay rin babe, uy. Ang importante nga, natin kapuyan bisag gamay lang. Abi ba yun ako, gali ko mo barugan ani akong gimaptos. Nga nagundili nga, nakasiguro mo kung ako og yun na. O sa pa, mahal ti kaayin. Og buhaton yun ako ang tanan para nimo. Yin, nadawat ako trabaho. Mao ba dong? Mayo hinoon. Maginahinetag tigom daya. Pangandam para sa imong pagpanganak. Thank you dong ha. Ngawagi ko nimo pasagdi. Ngawagi ka modagan sa imong obligasyon nako. Sagi kayon ko na day, mahal ti ka. Og buhaton gyud ako ang tanan para nimo. Salamat dong. Kano sa man ni mo pakasla ng akong anak, dong? Kuan ma, wa palagi na sa among plano kay mas giuna pa manggod namo ang pagpangandam para sa iyong pagpanganak. Aw, naamang yung kay planong pakasla ng akong anak. Kay ako, no? Dili ra bakit unta ko gustong magpuyo mo. Kay mga bata pa kaayo in taon mo. Pila pa'y edad ninyo, 18. Ma, Pero wa tay mahimo kay nahitabo na ang nahitabo. Maong dawato na lang gid nato. Pero kung boto na hunaon ani dong, alkansi ba yagid ang akong anak nimo kay maoy babae? ma, ayaw ko'y pag-ingon ana. Magpasalamat na lang ta nga gibarugan ko ni Ryan. Ay natural! Kay inyo ko nagihimo. Ang man sad human siya magpalami, daganan ka lang niya. Ma, Dong, pasensya ng mama ganina ha. Wa ti kaso di. Nakasabot man ko ba? I love you, Dong. Love you sa day. Aray, sakit naman akong tiyan. Maganak naman tingali ko. Ryan! Ryan, Dong! Sakit na kaya akong tiyan, Dong! Maganak na tingali ko! Dong! Pero ito sa hospital, day!
Dali, oras panahon sa. 5 na katuiks dudong. Ay, murag di na kinipaigo niya akong sweldo ray. Kinahanglan nga mangita kog laing ka-applyan ng trabaho ini. Sige lang, Dong. Kung makakita akong kabilan niya ni Dodong, mangita po kong trabaho. Day, good news! Unsa man na, Dong? Nadawat ko. Day, good news! Unsa man na, Dong? Nadawat ko laing trabaho nga arang-arang og sweldo. Mao ba, Dong? Kamayo na balita agod. Pero, day, nakoy bad news. Unsa man na? Ay, adto ko ilabay sa masbati. Unsa? Dong, kalayo gudi ay. Mauli gid layo kay. Unya, unsa man? Okay ra nimo. Kay kung ako imong pangutan-on, nindot kay ni. Nindot kay ni nga opportunity para nako day. Mausad lagi. Sayang sad kung dili nimo dawaton. Mauli gid. Unya, unsa man ikaw? Okay ra na nimo? Ha? Okay na nako, Dong, uy. Nahibaw kung wa kay laing gihuna-huna. Kung dili ang para sa among kaayuhan ra. Sige lang day. Inig uli na ko puhon din sa ato. Magpakasal na kita. Mahal ti ka, Dong. Mahal sa tika, ayin. Oy, kadako na ba aning KD? Akong apo. Please call lala. God bless, apo. Lakaw, pag-play sa dito. Naay mong mga toys nga nahibilin dito sa box. Yay! Maayo ka na suroy mo din is imong anak. Boring manggod sa bahay, ma. Oh, boring yun. Kaya wa man imong banabana. Ma, Ikaw, no? Ambot ni mo kung gigamit man din nimong imong utok, ayen. Niuyon ka nga at tumanabaho sa layo si Ryan, nga wa pa mo makasal? ma. Way laing gihuna-huna si Ryan kung dili ang kaugmaon siyang anak. Oo, lagi. Nahibaw ko tungod kay nakita na kung pinangga gid niya ang iyang anak. Pero ikaw, Mahal ko ni Ryan, ma. Og dili mahitabo nga matintal siya. aw, tan-awon ta lang niya. Lain na sinultihan aning mama, uy. Pila na lang may katuig si Ryan, pero ang tratar niya ni Ryan, wag gid mo usab. Papa! Anak! Kitty! Naigida si Papa para nimo. Wow! Toys! Daganag toys! Dong, mura mo sa kagikan sa gawas, ana. Kanagan ba ni mo da parang kidi? Saan day? Nag-inisara ko ni nga tong anak nga si Kitty. Og dalipay ko dong nga niabot na ka. Gimingaw kay ko nimo, Dong. Ako sa day. Gibingaw sa gay ko nimo. Dali arasat sa usa ka buwan, Dong, uy. Bisag na arakas mas bati. Mura man sa kagnaas gawas. Ay, saon day. Kinahanglan gani para sa atong anak. Nahibaw ko, Dong. Haamping ka dito. Tiaw mo na. Wa gyud makahisgot sa iyang saad di mong pakaslan kaniya inig-abot niya. Wa sa gyud ay nimo hisgot eh. Wa, sad ma. Dili mi siguro ko gusto nga. Ako mo initiate og una. Bayin sa iyang saad nga kasal. Na. Ayaw na lang gyud pagdahom ayen nga pakaslan ka pa niya. Kay basig ang iyang toyo ra gyud sa pag-uli, maore iyang anak og dili ikaw. Kalain ba ni mo, maoy? Wata kay baw, uy. Maong andam-andamag gyud imong kaugalingon ayen. Ma.
Ma, kuyog da. Asa man ta dong? Basta ma, doon na kay kinahanglan masayran. Ginoo ko. Si Papa na nimo. Ingon siya nga, manarbaho siya sa masbate. Nganong niya siya din eh. Aron masaya gid ka ma. Duula, upangutan Kuyugan na ka. Unsang hitabo nga, Nga nakatultol ko siya muna himutangan. um, Hayop ka! ayun, Ingon ka na akas masbate. ayun. Kinsa siya? Yan, siya si Grace. Akong asawa yun. Sorry. Sorry, ayun. 5 ka tuig namin kasal. O, naanasab ni anak. Sorry kaya nga, wa kong sulti mo. Hayop ka! Hayop ka! Ayun! Pinakatuig na din ko ni mong giilad. Mauday gawa ka na mo hisgot pa og kasal na ako. Tungod kay lain na di mo gipakaslan. Pasaylo ako, day. Ma, dali na. Ikaw, ano ba yung pagkita na mo ha? Huwag kay ayo! Nagkabuwag yun mi. Grabe ka sakit nga sa pila ka tuig na kong gahuwat niya. Apan gahuwat lang daay ko suwa. Sakit lang kit kaayuhon ako naon nga ako mo'y una niya pero dili ako yung gipakaslan. Taron, naningkamot kong muhil sa pain nga gihatag nako ug move on alang sa akong anak. O bisan pa man siyang gibuhat, apan gitudluan ko gyud ang akong anak nga dili siya magtanong og kalagot sa iyang amahan tungod kay nakasa man ni nako apan dili niya. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN.